Karon layog hapon mga puso, patay ang usa ka babay dihang gipusil sa may Dulho Fatima. Alang sa detalye, tumakauban karon na pinagi sa phone patch si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, usa ka senior citizen ang latest na biktima sa pagpamusil sa dakbayan sa Subo. Pasado alas 3 karong hapon, Bob, dipusil patay si Marlene Cinco, 60 anyos diha sa Sitio Bayutan, Barangay Dulho, Fatima. Si Cinco, Bob, lumad sa taga-barangay Cogon Pardo. Nasayran nga naglingkod ang biktima sa e-bike sa dihang gipusil kini. Ang maong dapit, Bob, nga nahitabuan, parkingan kini sa mga e-bike. Ang biktima giingong mamaligya og beauty products. Mitabang usab sa iyang anak pagpaningil sa mga utangan. Ang kapulisan, Bob, padayon karon sa ilang investigasyon kabahin sa pagpatay sa biktima ug nganong naabot siya diha sa Sitio Bayutan, Dulho, Fatima. Ang mga residente tapong usab ang mga baba kung kinsa og pila ka buok ang mga mamumuno sa biktima. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.